nabuhi, panglibak og chismis ra. Saway pagduha-duha, sigurado nga maritis ka. O kung sa tanaw mo nakatabang kanila, ayaw kabalaka, kay gabaan ra ka. Huna-huna nga, dili maayon na, kung matunong sa atua, unsay bation ta. Gamay nga istorya, dakong kagubot na, daghan yun ang nagbuwag, nga banag asawa. Mga lipay ba kamong manglabots ubang tao, istoryang nadunggan mo, muabot spikas baryo. Ug kung may bagong isyu, abtik yun kaayo mo, ubagan unta kamo sa mga wait ninyo. Huna-huna nga, dili maayon na, kung matunong sa atua, unsay bation ta. Gamay nga istorya, dakong kagubot na, daghan gyud ang nagbuwag, nga banag asawa. Si Mister gisapot sa iyahang pagmata, kay wa pa makalungag ang iyang asawa. Matud pa ni Mrs. Mister ay lagkabalaka, humans meeting sismusa, mamahaw rasad ta. Huna-huna nga, dili maayon na, kung matunong sa atua, unsay bation ta. Gamay nga istorya, dakong kagubot na, daghan yun ang nagbuwag, nga banag asawa. Huna-huna nga, dili maayon na, kung matunong sa atua, unsay bation ta. Gamay nga istorya, dakong kagubot na, daghan yun ang nagbuwag, nga banag asawa. Daghan yun ang nagbuwag, nga banag asawa. What's up mga lods? So marin na punta sa itong shoutouts. Okay, shoutout ko kang Mar Piedad from Negros Oriental. Shoutout ko kang Anids Sujalgam from Cavite. Okay, shoutout ko kang Erelisan og kang Ellen May Bukil. Nagwapa nila kuno nga cashier sa Tom's Mungkayo. Okay, shoutout ko kang Mario Pasolohan from Alugensan, Cebu. Shoutout ko kang Ima Tuyan o sa iyang Tito Alan nga naa sa Saudi Arabia. Okay, shoutout ko kang Rosemary Cruz from Siquijor. Shoutout ko kang Maricel Salvador. Shoutout to Eddie Erojo. Shoutout ko kang Ivy D. Guzman de la Torre. Shoutout ko kang Edney Diama Libradilla. Shoutout ko kang Danilo Fabiolas from Southern Leyte. Shoutout ko kang Norma Palapar. Shoutout ko sa channel ni Amazing Garden. Shoutout ko kang Carl BB Kanani. Shoutout ko kang April Grace Albir Kapamat. O shoutout ko kang Atrina Barosa o sa iyang sisi nga si Asinet Sanchez Minard. O shoutout ko kang Yunja Limpahan. Shoutout to Baybayon Dayan. Shoutout ko kang Hermisio Dalagon from Batangas City. Shoutout ko kang Malin Uning from Bohol. Shoutout to Ampit Dato Navas. Shoutout ko kang Isagani Arania Risitas. Shoutout ko kang Alice Flores. Okay, shoutout to Juliet Angas. Shoutout to Marilo Aggang. Shoutout ko kang Maribel Romero Gaلیeg Caberte. Shoutout to Marlo Ambayan. Shoutout ko kang
Yusay Rodriguez. Nga nasa Kuwait. Kuwait, day. Okay, shoutout to Sally Langrama. Shoutout ko ang Ria Jean Agan Masillones. Okay, so moro to mga lods. So thank you very much for watching again. Nang nagbuwag nga banag asawa